sa tanan. Sagdilang wala pa nakaabot ang uban kay napa sa payong-payong. Pero kinahanglan kitang musugod kay ang atong gi-promise is alas 5. No? Manang sugdan ta kining pamalandong sa atong ikaduhang adlaw sa Open Advent Recollection. Atong giawit ang atong tema, gugma ang naghagit kanato. Sa sunod, sa pagsilbi kanimo o Ginoo, sa pagtuo. Muna nga ang atong tema nga pamalandungan, pagmakanunayon diha sa gugma. Nganong kini man ang ato ang tema nga napili aron maka hinuklog kita nga ang gugma kinahanglan desisyonan kanunay. Dili siya usa ka desisyon nga once and for all. Kundili, adlaw-adlaw siyang buhaton nga desisyon. Matag panahon nga mo bangon kita matag adlaw, mohimo kitag desisyon nga mohigugma ug kana ang pagpuyo sa pagkamakanunayon diha sa gugma. Ikaduha tungod kay Adbyento karon, unya ang Adbyento o gugma adunay duol nga relasyon. Sama sa siga sa kandila sa Adbyento, ang atong gugma sa Dios o sa isig kaingon unta magmakanunayon. Sa matahigayon nga saulog kita sa misa atong gipasiga ang Advent wreath, gipahinumduman kita sa siga sa gugma sa Dios nga walay pagkapalong. Busa kining panahon sa Adbyento mao kini ang panahon sa paghigugma, panahon sa pagka manggihatagon o pagka mahigugmaon. Ug mangutana mo sa unsang paagi man atong maipakita ang gugma karong Adbyento. Na ako'y gisugyot diha nga upat lang kabuok nga basic ra kayo ni naisultis mga batan-on. Ang pag-ampo alang sa uban, ang pagpaambit sa panahon, talento o katigayunan, pagpasaylo sa mga nakasala kanato, pagbuhat o mga buhat sa kaluoy. No? Mga example lamang kini sa pamaagi nga atong mapuy-an ang birtud sa gugma karong Adbyento. No? Musugod na siguro kita hunahuna unsa man ang akong buhaton nga mga buhat sa kaluoy karong Adbyento. Kinsa man kadtong mga nakasala kanako nga gikinahanglang akong pasayloon. Unsa man ang akong iampo alang sa uban, mga kauban sa balay, kauban sa trabaho, kauban sa katilingban, kinsa man katong kinahanglang pag-ampo, ilabi na nining panahon sa Adbyento. Para dili mo katulugon siguro, magkanta sa taaning short love song. Makabalo man siguro mo ani? No? Kabalo ba mo ani? Sige daw. Oh, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Unsa may action ani?
Kahinomdom pa mo sa action ani? Pakpak ra ba ni siya? Ha? Lamano ba? Lamano? Sige daw, dali daw. Ipakita daw sa kuha. Kisay katikista dire, be. Dali. Katikista. Diris tunga sa katikista, be. Dali sa tunga daw, katikista. Unsaon ni siya pag sayaw. Dali na. Ang mga katikista, di ba na maulaw? Sige, si Ate Cecil o si Mercy. Okay. Yara. Sige, unsaon man ti pangingog, oh, I love you with the love of the Lord. Sige daw. Oh, I love you with the love. Ang love is... Okay. Ang oh, I love you mo gunit sa... Dire? Dire, good. Okay. Onya pa. Oh, I love you with the love. Ang love mo, ana, dire. Ang love mo, gunit dughan. Onya, the Lord mo tudlo si Ginoo. Nya, kumayong kag, I can see in you, my battery is running low. Pakisaksak ani, gano'n man eh, nakasaksak man. Okay. Sige daw. Palihog tindog. Okay. Oh, I love you. Ready? Sing. Oh, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Okay. Atura? Palakpakan ang duha ka katikista nato. Panglingkod palihog. Ngano ato nang gikanta kay ang atong tuyong pamalandungan karong hapon mao nga makakaton unta kita paghigugma sa isig kaingon sa gugma nga gikan sa kasing-kasing ni Jesus. Pasabot nga ang atong kasing-kasing muagi unta sa kasing-kasing ni Jesus sa dili pa mutugpa ngadto sa kasing-kasing sa uban. Mao ni mensahe ani kay kasagaran sa atong gugma direkta ra dayon, no? Gikan sa atong kasing-kasing ngadto dayon sa kasing-kasing sa uban. Yang kasagarang epekto ni ana masayop ang kasing-kasing kay ang kasing-kasing sa tao humok ramang masayop. Unsay unang sayop sa kasing-kasing sa tao nga inighigugma niya dili ang kaayuhan sa uban ang iyang pangitaon kundili ang iyang kaugalingong kaayuhan. Muna nga inigkakita niya sa tao, uy kunaa man ni siya makuha nako aning tawhana higugmaon ko ni kay makakuha man ako kaayuhan. O kaha tungod kay makakuha siya kalipay, no? Mao na nga pilion niyang higugmaon, pero kung ang tao gani dili gani siya makakuha kaayuhan, dili pod higugmaon. So nahimong usa ka pilian nga gugma. Ang unang sayop sa kasing-kasing sa tao, ang gugmang pilian. Pilian ba mo sa inyong mga gugma? Ha? Pilian usahay. No? Kanang bang tagdon lang ninyo maayo kadtong nindot tagdon. Ang mga dili gani kayo nindot tagdon. No? Itsapuera, yamiran, mao nay pilian nga gugma. Pero ang gugma nga muagi sa kasing-kasing ni Jesus ma-purify, malimpyo, no? O nga kung malimpyuhan na ang atong gugma, malimpyuhan na siya sa kasing-kasing ni Jesus, diha makabati na kita o gugma nga limpyo. O mo niyang atong pangayoon ni ining ato ang recollection.
nga ang atong gugma unta magkaanam o kalimpyo. Mao na nga atong pamalandungan kining encyclical ni Pope Francis, pinaka-latest niya nga gisulat nga encyclical letter. Usa man ang mga sulat panudlo sa atong Santo Papa nga ang title Dilexit Nos. Latin na siya. Sige daw, Dilexit Nos. Pasabot ana sa Latin, gihigugma kita. Kay mo man ni duha, unang duha ka mga pulong nga sinugdanan sa maong sulat panudlo sa atong Santo Papa. Ang topic niini mahitungod sa tawhanon o Diosnon nga gugma sa kasing-kasing ni Hesukristo. Pinaagi nining maong panudlo ang atong Santo Papa na malandong nagpunting og nagtudlo kanato mahitungod sa tinuod nga debosyon sa balaan nga kasing-kasing ni Jesus. The Sacred Heart of Jesus. Og mo ni karon ang atong pamalandungan nga ang atong tumong nga ang atong tang mga tawhanon nga mga gugma magkaanam og kalimpyo, no? Akong hangyoon si Ate Cecil nga butangan ko dinig tubig kay hapit na kumauhaw sa gugma sa Dios. Giuhaw ba mo sa gugma sa Dios? Atik naman o ay. Moingon yun bugi uhaw kay lain mapug moingon mugwa. Pero bitaw, kitang tao kung ang atong gugma dili palimpyo, nagkinahanglan pa kini, giuhaw pa kini sa gugma sa Dios. Unsa may mga gisulti ni Pope Francis diha sa encyclical. Wala ano man ni paspas man eh. Okay. Unsay gisulti? Unang punto ni Pope Francis diha sa encyclical mauni. Pagbaton o kasing-kasing. Ano man nga magkuan man siya? Murag na kuan ni sa inyo ha ba? Nahadlok ni sa inyo ha? Ayaw sa media team, murag naani sa inyo na connected. Nga naman ni ha? Mukalit lang man siya og sige. Unsay gisulti ni Pope Francis mahitungod sa gugma ni Kristo. Oh, mag-una-una lagi siya ba? Oh, automatic man siya. Nga naman eh. Lisod ning technology lagi karon ba? Bidaw ikuhaan na nato og transition. Ano to mo transition pa baghapon? Transition gid siya. Mahimo siya kuan. Ano na lang. Di na lang ta mo gamit og diha na lang ta. Makita bang gihapon, no? Okay. Ang unang punto, magbaton og kasing-kasing. Nganong kini man ang unang punto ni
Pope Francis nga wala ba daytay kasing-kasing. Sabton sa nato, unsa rin ni kasing-kasing o iyahang gipamalandungan kung importante ba ang kasing-kasing karon. Ano iyahang pamalandong, importante pa ba karong mga panahona ang kasing-kasing? Ingon sa kay naka obserba si Pope Francis nga kining panahon siya sa gitawag niya superficiality. Sabi ni saya pa, panahon sa kataphaw, no? Kamabaw. Pati ang gugman ning mabaw. Gamay lang ganing kitiw sa kasing-kasing, gihigugma ko na ikaw. No? Bago pa lang kay nagkita, gugma na dayon, niya ang nakaparat pa jud kay gawas nga ang pulong nga gugma ning mabaw siya, dili na siya kaayo mo ay gihimong basihan, wala namang kaayo rin musulti mga batanon, I love you. Ang isulti na lang, I like you. Oh? Mana nga, makiyon ka nga na ay superficiality. Sa friendship po, sa panag-amigo, panaghigalaay, ginaihap na karon ang imong higala, dili naman sa katong kinsay imong kauban kanunay, o nakigistorya ka kanunay, nagkita mo kanunay, nagkape mo kanunay, dili. Nakabase na kung pila ang imong friends sa Facebook. O, di ba? Nya tungod ana padaghanay pila ka buk imong friends sa Facebook. Nanakoy 1,500. Pwede ba gana na kay 1,500 friends? Sa tinuod nga kinabuhi, imposible man ang imo ginang maatiman ng 1,500. So, pero gitawag ni mong friends, bisag di mo kaila. So, nahimong taphaw ang pagtanaw sa panaghigalaay. No? Muna nga, panahon sa kataphaw. Ningon po si Pope Francis nga, naapod kita sa panahon nga paspas kaayo ang pagkambyo. Ningon siya, we are rushing frenetically from one thing to another. Paspas kayo ang kambyo karon. Murag ang mga tao karon kung magkambyo og uyab, murag nagkambyo og t-shirt. No? Tama ba? Mag-agree ba mo ana? Unya, gusto po nilang paspasan ang pagkambyo og asawa. O pagkambyog bana, muna nga gusto nilang ipasa dayon ang, ma-approve dayon ang divorce. Pamilya, kung pati pamilya, paspas kayong kambyuhan, wala na gid ning kalibutana, makaingon na yung kag, naapabay kasing-kasing ang kalibutan karon? Naningon pa si Pope Francis nga, nahulog kita sa kanabang usa ka panahon nga walay katagbawan ang tao. Unya, naulipon ang tao sa mga palaliton. Di ba? Basta naibag-o diya sa market, dito dayon mo dayoy atong paningkamutan nga kinahanglan naadyo koy iPhone 15. Kinahanglan naadyo koy ipagabot kay pag-announce na sa Apple nga na siya iPhone 16, tiguman ko yun ng iPhone 16. Naabot na sila sa 16, napakus 10. Pero function magyapon. Ano? Usahay, wate katagbawan ba? Hangtod asa man na kutob ang atong gustos kinabuhi. Muna ningon si Pope Francis nga, importante pa ba ang kasing-kasing? Pero sabto sa nato, unsa man kanang basahan ninyo, unsa man kanang kasing-kasing. At least nakasabot ay mga kasing-kasing na no? Pagtuon ako, unsa na siya kinumo. No? Unsa man kanang kasing-kasing. Ningon si Pope Francis, ang kasing-kasing, maunay sa English pa, core. Sa Bisaya pa, kinauyukan. No? Kinauyukan sa tao. Kanang kinauyukan sa tao nga murag mooy mo dikta kanimo kung unsa ang imong buhaton.
no? Dito na nato, dito ang iyang i-mention diha kadtong nahitabo dito sa example ni ana nahitabo dito sa dalan sa Emmaus, sa dihang ang duha ka tinun-an na ilhan na nila si Jesus dito sa pagbuak-buak, pikas-pikas sa pan, nya nahanaw na si Jesus. Nya ningon man sila nga, dili ba ang atong kasing-kasing, no? Misilaab, midilaab diha sulod kanato samtang siya nakigistorya kanato dito sa dalan. So unsa man tong ning silaab kadtong kinauyukan, no? Busa ang kinauyukan sa tao maunay gitawag nga kasing-kasing, the inmost core of our person. Ningon po si Pope Francis, ang kasing-kasing usab locus of desire. Sa manang locus, it's a Latin term nga nagpasabot lugar sa mga pangandoy. No? So kung naa kay mga pangandoy sa kinabuhi, usahay mo nga kag huna-huna ara na nimo, ang pangandoy di lang baya huna-huna. Kay kung ang pangandoy mo ora ba nay magdikta sa atong mga desisyon sa kinabuhi. No? Busa mo niyang lugar diin ang mga desisyon nato nga mga importante kay sa kinabuhi mahimong atong buhaton, no? Magkaanam o kaporma ang mga desisyon diha sa kasing-kasing. Ang imong mga desisyon bunga sa gipangandoy sa imong kasing-kasing. No, na ang locus of desire. Ningon po si Pope Francis nga ang kasing-kasing usab locus of sincerity. No? Sa to atong technician basig pwedeng kuha ng microphone kay feedback. Unsa man ang locus of sincerity? Pasabot nga diha sa atong kasing-kasing usab makit-an ang mga tinuod o limpyo nga mga intensyon sa kinabuhi. No? Unya, kanang intensyon maunay isa sa mga importante kayo natong ampingan nga magpabiling limpyo, magpabiling matinud-anon kay mao pud na ang gigikanan sa imong buhat. No? Kung dili limpyo ang imong intensyon sa pagpangalagad, ang imong binuhatan di mamao. Kung dili tama ang imong intensyon sa pagpanarbaho, ang imong pagpanarbaho di mamao. Kung dili maayo ang imong intensyon sa kinabuhi, no? Mahimo gyud nga ang imong kinabuhi dili mamao. Importante kaayo ang tama nga intensyon. Usa pangutan-ay mo kagalingon, matinud-anon ba kanunay ang imong kasing-kasing ngadto sa imong mga hinigugma? Kaya kanang nasa picture nga inyong makit-an, kinsa man na. Wa mo kahinumdom. Mao kana si Delilah o si Samson. No, ato daw nga naon kay para mudako. Di lagi gyud oh. Ha? Sa ibak. Di lagi siya mupas siya. Nganong di ready man? Okay, para makita ninyo nara. Si Samson og Delilah, kabalo pa mo sa istorya ni Samson og ni Delilah? O ang inyong ibalaan katulang game nga Samson og Delilah? Wa na lagi nagadula anak karon no? Nagadula pa mo anak nga si Samson mapildi niya ang leon. Unya ang leon mapildi niya si Delilah.
niya si Delilah, mapildi niya si Samson. Kinumdum po nga dulaa? Ako rin, tiguang dire. Mara na siya, tulog ka grupo. Pwede ninyo dulaon ni sa kanang Christmas party. Tulog ka grupo, niya magtalikdanay usa, no? Ang primero katusang duha ka grupo, no? Magatubang. Pagtalikod na sila, payo, 1, 2, 3, pag iyo na i-act out kung kinsa ang kuan. So dapat magdungan, no? Sabot na sila nga. Kung si Samson, katog yung pina-muscle, no? Pag Leon, pag Delilah, Delilah. No? Si Delilah, nauyab ni Samson, no? Nakuha niya ang pagsalig ni Samson, unya, gibayaran si Delilah sa mga Filistihanon, aron hibaw-an kung unsa ang sikreto ni Samson sa iyang kusog. Nya tungod lagi kay mingsalig si Samson, gisulti niya kang Delilah. Sa kaadlaw ni ana, gihubog siya ni Delilah, gipatulog, o gitawag ang mga Filistihanon, o giupawan nila si Samson. So, kayong ka nga, ang kasing-kasing ni Delilah, dili matinud-anon. Muna nga, na si Samson in town, nawad-an sa kusog. Muna nga, pangutanan na to karon sa atong kaugalingon, matinud-anon ba kanunay ang imong kasing-kasing ngadto sa imong mga hinigugma? Okay. Ikaw pat, nguning ingon ni Pope Francis nga ang kasing-kasing lugar usab, lugar sa gugma. Locus of love. Naningon siya nga, kung naalay tinuod nga gugma sa atong kasing-kasing, no? Nahimo kitang mga tao sumala sa gipangandoy sa Dios. Kanindot ana, no? Mahimo kang tama nga tao o tao sumala sa gipangandoy sa Dios. Nakapangutana ka na ba kung sa langit unsay edad nimo inigsulod? Wa pa mo nang utana na sa inyong kaugalingon? Unsa kay edad ninyo inigabot sa langit? Katukang edad ninyo sa pagkamatay ninyo? Wa pa kita na sayod, ana. Basig inigabot nimo sa langit, nagtutoy na pug ka, balik. No? Nagsigutan na ni Monsignor Paul ni anang pamalandong, unsa ka ang ato ang edad pag-abot sa langit? Ingon siya nga, wa pa tanong sayod anak kay wala pa gisulti sa tuwa, pero ang sigurado ana nga murabag logical nga tubag nga sa English pa, we will be the best version of ourselves. The best version of ourselves. Kaya nga naman, mahimo kitang mga tao sumala sa pangandoy sa Ginoo sa matag usa ka nato. Nganong ka naman ang logical nga tubag? Tungod kay di man ta makasulod sa langit kung dili kita ang the best version of ourselves. Kung wa pa ka nakaabot sa the best version of yourself, di pa ka pasudlon sa langit. Magtingkagol sa kas purgatorio. Ang purgatorio, usa ka pagpanglimpyo sa imuhang kalag, tungod kay ang kahugaw dito, mao pay nagbabag aron mahimo kang the best version of yourself. Pero ang susi lang yun sa langit, nga mahimo tang best version of ourselves, is gugma dinhi sa kalibutan. No? Muna nga, ningon siya nga, tungod man gud sa kinahilad man sa atong pagkatao, no? Gihimo kita sa Dios nga muhigugma o higugmaon. To love and to be loved. Tanawa ra gud ng inyong mga kamot, tanawa inyong tuong kamot. Sitaas inyong tuong, kay katugon na mo og watay activity, no?
Tanawa, wala ko lingon nga kumot-kumot ta, tanawa lang. Ngano daw, nga naay espasyo sa tunga-tunga sa inyong mga tudlo. Kabalo mo ngano, aron naay laing tudlo nga mo puno ni ini. Pero inyo haragyapon tong tudlo. Anya pagkamay inig tapot na, no? Ampo na dayon. Ampo na dayon. Mo ni murag picture kayo nga gihimo kita aron mo higugma ug aron higugmaon. No? Gugma di ay ang naa sa kinahiladman sa atong kasing-kasing. Mao na nga nanginahanglan kita kasing-kasing. No? Aron magmalipayon ingon si San Jose Maria, you need a heart which is in love, not an easy life to achieve happiness. Aron magmalipayon, nanginahanglan kag kasing-kasing nga nahigugma. Sayop kayo ng maghuna-huna nga, aron magmalipayon ko, kinahanglan sayon ang akong kinabuhi. Kinahanglan hamugaway, kinahanglan hayahay ko. Sayop gud na. Wala pa gud na proven gyud nga ang taong nagpuyo sa kahamugaway tinuod nga malipayon. Daghang tao nga nagpuyo sa kahamugaway pero di man gihapon tinuod nga malipayon. Ang tinuod nga kalipay wa man nagagikan sa imong mga giposes nga mga bahandi, mga katigayunan. Ang tinuod nga kalipay anaa sa paghigugma, anaa sa relasyon nga tininuod sa imong isig kaingon. So ningon si San Jose Maria, ang imong gikinahanglan aron magmalipayon kasing-kasing nga mahigugmaon. Muna nga pangutan ang kaugalingon, in love ka ba karon? Sige daw. Muna nga, wala na pa dero ay, hasol ra na. Luuya gyud sa matubag og wala. Wa ko nagpasabot nga, single ka ba? Ready to mingle? Di na mao. No? Ang ako gipasabot nga, ang imo bang kasing-kasing nahigugma ba karon sa tinuod nga gugma? Nya kadtong mga tinuod nga gugma, mao toy ipabilin, mao toy ampingan. Kadtong mga hugaw nga gugma, halalabhi. Pahulamon ta kag washing machine. Nya ang washing machine ara pila ka buok, 1, 2, 3, 4 ka buok washing machine diri karon. No? Kaya ang kumpisal usa ka sakramento nga samag washing machine mupaputi sa imong kasing-kasing og mupaputi sa imong gugma. Busa ayaw naghulata, no? Nga next year na pod, no? Karong gabi una kinahanglan ang imong kasing-kasing malabhan aron ang gugma nga mohagawas gikan niini tinuod nga gugma. Niara ang gisulti ni San Jose Maria, oh. God does not say, in exchange for your own heart, I will give you a will of pure spirit. Wa ingon ang Ginoo ana. Nga tagaan ka in exchange sa imong heart, tagaan ka pure spirit. Will kabubuton sa puro nga espiritu. No, He gives us a heart, a human heart, like the heart of Christ. I don't have one heart for loving God and another heart for loving people. I love Christ and the Father and the Holy Spirit and Our Lady with the same heart with which I love my parents and my friends. I shall never tire of repeating this. We must be very human, for otherwise we cannot be divine. Dua ka punto. Una, isa lang ang atong kasing-kasing.
Isa lang ang kasing-kasing nga nahigugma sa Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, o nga nahigugma sa mahal nga Birhen o kang San Jose o sa atong mga ginikanan o mga kaigsuunan o mga amigo-amiga o sa uban pang mga tao. Isa lang ng kasing-kasinga. Busa, kana nga kasing-kasing, kinahanglan nga tawhanon usa kaayo siya, pero tawhanon nga limpyong tawhanon. Usahay magud ang atong pagsabot sa tawhanon kadtong makasasala. Kay kung pangutanon ka, nga nakasala man ka, tao ramang ko, Father. Sapagkat kami ay tao lamang. Dili excuse ang atong pagkatawhanon aron muhimo tag sala. Ang sala dili kabahin sa atong pagkatawhanon. Ang sala nahimong kabahin sa atong pagkatanga. Dili sa atong pagkatao. So ayaw isipa nga natural o normal lamang nga makasala kita. No? Kana labhina sa imuhang kunahuna. No? Pero ningon si San Jose Maria, kinahanglan kitang magpakatawhanon. Tungod kay diha lamang, anak lamang nga pamaagi, mahimo kitang Dios nun. Kay didto sa atong pagkatawhanon, sama ni Kristo nga tawhanon, dalhon kita niya ngadto sa pagka-Dios nun. Mahuna nga, ang atong kasing-kasing, atong ampingan, please be careful with your heart. Kay isa raman ang imong heart. Nya carefully avoid anything that can hurt other people's hearts. No? Pila ka buok imong heart? Ang wate daw, 5 ka buok heart, ana. Numari lang, kung putlo nimo, buhi paghihapon. Kay, napa may heart, nga wa pa makuan. Nya mo tubo ra man na siya kadugayan. Ang octopus, ako gining gi-research ha, basin ingon mo tumutumo ra ko. Ang octopus nanay tulo ka kasing-kasing. No? Di man muna tulo ka buk ilang kasing-kasing lamian. Man ako makakita kag tao, amigo nimo, amiga nimo nga tagtulo ka buok uyab, ingna unsang klaseng hayop ka? Kung 5 ka buok kabit, nga mas labaw ka pa swate. Pero isa lang ang atong kasing-kasing. Og ang kalibutan karon ningon si Juan Tapalia, the world is beautiful. What the world needs more of are people with a beautiful heart. Pangutana dayon ng kagalingon. Apil ba ka sa people with beautiful heart? Kung apil ka, gikinahanglan kas kalibutan. Kung wa kay apil ana, sagbot kas kalibutan. Paita pa rin mo, sagbot ratani, kulit ta magbaton o kasing-kasing nga mahigugmaon. Muna nga, pagbaton o kasing-kasing nga tawhanon, mahigugmaon, aron himuon ni Jesus, nga kasing-kasing Dios nun. First part na human. Second part, ikaduha, pakiglambigit sa kasing-kasing ni Jesus. Kasabot mo siguro mo sa ipasabot, pakiglambigit. No? Murag, it sounds benignant, pero di na mo. No? No? Pakiglambigit. Pasabot, dangop sa kasing-kasing ni Kristo. Let us turn to the heart of Christ. Kay niingon si Pope Francis diha sa iyang encyclical, diha sa kasing-kasing ni Kristo, atong mahibaw-an, mailhan ang atong kaugalingon og makakat-on kita unsaon paghigugma. Mao ni hinungdan nga nung gisulat niya kining encyclical mahitungod sa Sacred Heart of Jesus. Gipakita ni Jesus ang kalawom sa iyang gugma pinaagi sa iyang mga buhat. Busa,
pamalandungan nato kung giunsa kita paghigugma ni Kristo. Ang Biblia, ang Gospel, Ebanghelyo, mo'y atong source or reference. Aron atong makitaan kung giunsa kita paghigugma ni Kristo. Una, giangkon kita ni Jesus nga iyaha. No? Ang Gospel ni St. John, chapter 1, verse 11, mingon diha nga, Jesus came to His own. Barabat, ni ani sa kalibutan si Jesus, og mingon nga, ako ni, ako ka. No? Gagabi, nindot kayong kanta dito sa usa ka seminarista sa Remase, sa ilang cultural night. Ang kanta og usa ka awit, ang title kay ako imo man. Kay ako imo man. No? Kaya kini murag diri ta magkulang. Kana bang pagpamalando nga iya kita sa Dios. Nya kita paspas kayo tang muhatag sa atong kasing-kasing ngadto sa uban. No, ingnon din nato nga imo na ning akong kasing-kasing dayo. Kanapong imong kasing-kasing ako na nabi. Unya nakalimta nato nga pataka lang taghatag nga di man ni ato. Iyam na ni Kristo. No? Una nga atong pamalandungan karon nga giangkon na kita ni Kristo. So unsa may implications, unsa may epekto, unsa may pasabot anang giangkon ka ni Kristo. Ayaw patakag hatag sa imong kasing-kasing ngadto sa uban nga dili moagi sa kasing-kasing ni Kristo. Nga kung mahigugma man ta sa uban, kanang paghigugma nga sama sa paghigugma ni Kristo. Kay iya man kita. No? Ikaduha, gitan-aw kita ni Jesus nga puno sa gugma. Naapod sa Marcos 10:21. Sa dihang naiusa ka dato nga batan-ong lalaki nga miadto kaniya nya nangayo og tambag unsay himuon aron iyang madawat ang gingharian sa langit. Tan-aw siya ni Kristo, gitan-aw siya ni Kristo. Nasinati ba nato nga gitan-aw kita ni Kristo? Kanang pagtan-aw sa Dios, dako kay ta nag-epekto sa itong kinabuhi kung ato nang seryosohon. Sa matag higayon nga magampo kita, gitan-aw kita sa Dios. Gipaminaw kita sa Dios. Pero sayop ng magunahuna nga, diha ra ko tan-awon kung nagampo ko. Kung wa ko sa simbahan, wa ko niya gitan-aw. God is watching us from a distance. Manaingon sa kanta. So bisan, lalo, nagtrabaho ka, wa tinuod ka nakahuna-huna sa Dios, pero ni anang higayuna, gitan-aw ka sa Dios. No? Ang sala, ingon ang mga santo, mabuhat lang nato tungod kay nakalimot kita nga gitan-aw kita sa Dios. Sulay ragud ninyo, mag-atubang mo sa inyong computer screen, unya nas likod inyong mama o nas likod inyong papa, pustaan na man, di gina nimo ablihan ng pornographic diha nga site. Ano naman, kay kaulaw, nas mama nagtanaw, nas papa nagtanaw. Sa ito pa, kung aware lang kita matag, gutlo, nga naa ang Diyos nagtanaw kanato, na ang Diyos nagbantay sa atong binuhatan, na ay presensya sa Diyos, mas sayon ang paglikay sa sala. Pero nganong mahulog kita sa sala, kay makalimot kita, nagitan-aw kita sa Ginoo. O sunod, nga nakigistorya kanato si Jesus diha sa atong kasing-kasing. Sige nagpanuktok diha labi nagdi na nimo matagad, milabay ang isa ka adlaw, duha ka adlaw, tulo ka adlaw nga wa ka kaampo, wa ka katawag niya, nanuktok na.
Kung makita niya nga, murag nalimtan na ni siya, nanuktok na sa imong kasing-kasing. No? Ningon si Pope Francis, He speaks to us inwardly, calls us and leads us to a better place. And that better place is His heart. Nga wala ni mo mapansin nga kung imong gina-ignore kanang lihok sa imong kasing-kasing, no? Nabati na tani mo nga musimba, pero may kang lasay kay kapoy man. Nabati yung tani mo nga mamalandong, madto ko sa recollection, ay lang kay dagom. The more nga gina-ignore ni mo siya, the more siya sigig panuktok sa imong kasing-kasing. Nya hangtod nga maabot ang panahon kay pila nakakabulan, pila nakakatuig, way tagad-tagad sa Ginoo, di lang ang imong kasing-kasing ang iyang gituktok kundi ning hagtok ang imong ulo. Pinaagi mga pagsulay sa kinabuhi. Urabag nauntog ko, Father, daghang mga testimonyo ingon ana, nauntog sa kinabuhi. No? Nga dito pagkauntog, ingon na nga, mubalik na ko sa Ginoo. Kana nakig-istorya kanato si Jesus sa atong kasing-kasing. Ang pamalandong sa simbahan may tungod sa balaan nga kasing-kasing ni Jesus mauni. Ingon ang simbahan, ang tinuod nga debosyon usa ka pagsimba sa persona ni Kristo, dili lamang sa usa ka organo sa lawas nga gitawag natug kasing-kasing. Devotion to the heart of Christ is not the veneration of a single organ. Kanang English diha, direct quotation na sa encyclical sa Santo Papa. Atong hubad sa Binisaya, aron dali ra masabtan. Sa ato pa, lahi ning atong debosyon sa Sacred Heart of Jesus kaysa sa atong debosyon kang San Juan Pablo II. No? Kay kang San Juan Pablo II, veneration kani, pagpasidungog, nga ang tumong lang, nga iya kitang katabangan, iya kitang iampo, intercession, ngadto sa Dios. Unya, maningkamot po kita, nga mo kopya, masubay sa iyaha usab, nga nagian, ug mayon kita nga, kung kaya sa santo, kaya po nato. Pero ang debosyon sa Sagrado Corazon de Jesus, usa ka pagsimba, adoration. Nga naman, tungod kay ang gipuntirya ni ini, dili lamang ang organ, no? Nga kasing-kasing ni, kundili ang persona mismo ni Jesus. Mo na ibut gipasabot ani, no? Sa Dilexit Nos number 48. Ang iyang kasing-kasing naghulagway sa iyang walay kinutubang gugma alang kanato. No? Sa ito pa, murabag, para ma-imagine lang nato ang iyang gugma nga walay kinutuban, atong gibutangan og porma sa kasing-kasing ang iyang imahen. Pagpahinumdum kanato sa usa ka gugma nga walay kinutuban. Kanang maong gugma ha, adunay tulo ka aspeto. So ang gugma ni Kristo, gugma nga Dios nun. Gugma sa Dios. Walay katapusan. Apan ikaduha usab, gugma usab ka ng tawhanon, kay tinuod man siya nga tao. Unya kay gugma man nga tawhanon, gitawag siya sensible love. Gugma nga gibati usab. Ningon raman ta nga, ang tinuod nga gugma, wala lang nahunong diha sa pagbati. Kanang nag-uros-uros. Kanang maingon kang, di lagi ko makatulog. Inigagabi, daghang kay kog sleepless nights nga dili ko katulog. Alangan, sleepless good. No? Abada sleepless nights nga makatulog ka. Ano man, kay naghuna-huna ko nimo. Muna siya sensible love. Naapod na kang Kristo. Gibati niya kay tinuod man siya nga tao. So tanang mga pagbati sa tao, basta dili lamang sala, naana kang Kristo. Muna nga, kung ikaw, mibati ikaw sa ka-affection nga dili sala,
no? Makasigurado ka nga kana usab gibati usab na ni Kristo. Pero say na may moingon nga, Father, wala may sayop siguro sa gugma. O man siguro sala sa gugma. Ano? Muna nga ningon tong isa ka pick up line nga kung mag-answer daw kag exam nya di ka kabalo sa tubag sa pangutana, butang ilan daw magmahal. Kasi wala daw sayop sa magmahal. Ang tubag na kuniana, depende kung kinsa ang imong gimahal. No? Kung ang imong gimahal asawa sa imong kumpare, sayop na. No? Ang imong giuyab sa muna ningon si San Agustin nga bantay kinsa ang object sa imong gihigugma, nga imong gihigugma. The object of your love, no? Mo ganina nga kinahanglan balik na pugo nga ang atong gugma muagi usa sa kasing-kasing sa Ginoo unya usa pa mutugpa ngadto sa kasing-kasing sa uban, no? So tulo ka aspeto sa gugma ni Kristo. Munang ningon si Pope Pius XII, the heart of Jesus Christ, hypostatically united to the divine person of the Word, beyond doubt, throbbed with love and every other tender affection. Muna makaputang, unsa ka ang mga pagbati ni Kristo. Muna nga, kamot puta nga, ato usab nga kanang bation ang mga pagbati ni Kristo. Kasi na nga paagi, magkaanam-anam kitang mahisama kang Kristo. O mo man ka na ang tumong sa atong pagkasumusunod ni Kristo, nga magkaanam kita o kahimong sama kaniya. Busa, pagpakighigala kang Jesus, aron himuon niya hinay-hinay apan kanunay ang imong kasing-kasing nga sama sa iyang kasing-kasing. Mao ka na ang ikaduhang punto. Mainom mo sa kuog tubig. Ikatulong punto o katapusan. Ipaambit ang gugma ni Jesus ngadto sa uban. Naiduha ka importante nga aspeto sa tinuod nga debosyon. No? Ang tinuod nga debosyon aron mapadayon kini nga mulambo og magdala kanato ngadto sa Ginoo. Unsa man ni? Una, personal nga kasinatian. Gitawag yun ni Pope Francis sa encyclical nga personal spiritual experience. Espirituhanon nga kasinatian. Ikaduha, katilingbanong kaakuhan sa misyon o communal missionary commitment. Kining duha, no, dili daw ni dapat magbulag sa atong debosyon sa Sacred Heart of Jesus. Personal o katilingbanon. No? Nagpasabot lang yun kini nga ang atong pagka-Kristiyano dili individualistic. No man is an island. Di gid pwede nga magpuyo lang kita Kristohanong kinabuhi nga why labot sa katilingban, di mangilabot sa katilingban. Di mangilabot pero kusog manghilabot. No? Bato-bato sa langit, no? Di mangilabot sa kalihukan, sa kasaulugan sa pulong. Di mangilabot kung may prosesyon. Di mangilabot kung naay piyesta. Di mangilabot kung naay pledge of support. Di mangilabot kung naay raffle. Pero manghilabot kay manghimantay man, agoy ka. No? Dili na maoy gusto sa Ginoo sa iyang Kristiyano. Ang Kristiyano naay kaakuhan. Ang Kristiyano naay inkwentro, kasinatian sa Dios. Isa-isahon na itong pamalandong. Personal nga espirituhanong kasinatian. Atong tanawon ang kasinatian sa mga santos. Nga maoy atong ehemplo
sa mga espirituhanong kasinatian mahitungod sa kasing-kasing ni Jesus. Ang debosyon sa Sacred Heart of Jesus, nagsugod kini duha na ka century ang milabay didto sa Europa sa dihang nagpakita si Jesus kang Santa Margaret Mary Alacoque dito sa Francia. Unya, tubag kini batok sa mga gitawag sa una nga Hansenista. No? Ang ingon magud sa mga Hansenista o sa kagrupo sa mga Katoliko nga naa sa simbahan pero murag ning hiwi gamay ang ilahang tinuuhan. Pulong sa mga Hansenista nga kung ang Dios muhatag og grasya, ang tao di gyud kabalibad. Murag ang tao mawadaan siyag kagawasan basta ang Dios na ang muhatag. Busa ang tao kinahanglan nga maningkamot gayud para hatagan siya sa Dios og grasya. Nya kun naa na ang grasya, no? Mawadaan na siya og kagawasan, mudawat gayud siya sa grasya. Mao ni ang gikorek sa simbahan. Unya ning sabay pud aning mga higayuna nagpakita si Kristo aron iyang ipasabot kang Saint Margaret Mary Alacoque ang misteryo sa iyang kasing-kasing. Nga ang misteryo sa iyang kasing-kasing mayo ni iyang giingon nga ang akong gugma mao kini ang kasing-kasing. This is the heart that so loved human beings that it has spared nothing. Akong gihimong binisaya. Mao kini ang gugmang way tihik-tihik. Kasabot man siguro bukod say tihik-tihik, no? Kasabot ba mo mga batanon, kasabot ba mo tihik-tihik? Murag diri ang generation gap. Unsa man ang tihik-tihik? Pahak-pahak, dilipod. Mahibalaan man ninyo, og naay manaygon sa inyo ha karon mga sunod mga adlaw. Kana mga manaygon, sos perting mutimaan kana, ayo diha ay, dus ra ihatag diha. Tulo na kakanta ilang nakanta, 5 ra gihatag. Perting tihika gina. Nya mayngon mo putag balay. Oy, abag kay mo oy, mo na nga 5 ra. Kanang tiktihik kanang naa pa kay gitago ba? Wala pa nimo gihatag tanan. Naa pa kay imong gireserba. Kay ngano man kay basig mahutdan ko. Mao nay tihik, no? Kuripot ba? No? So, ang gugma ni Kristo usa ka gugmang way tihik-tihik. Dili kuripot si Kristo nga naman iya mang gihatag tanan. Walay gibilin. Pangutana na ni mo kagalingon, sa unsang paagi man ko gihigugma ni Kristo nga wa gid siya nagtihik-tihik. I-refresh ang memory kay usay kung wa na nato na may malimta na nato na mao nang hinungdan nga ikaw tihik kay ka sa Ginoo. No? Ya, pagka humani mo gunahon nga, hala, Ginoo dayo, grabe madaghatag niya sa kuha sa mga grasya niya, wag tihik-tihik. Ano pangutara na mo kagalingon, niya ako, nganong nagtihik-tihik man ko siya ha? Nganong kuripot man ko sa Ginoo? Kini nga mga santos, pipila lang kini sa mga nakasinati sa gugmang why tihik-tihik. Ako lang i-enumerate, kaya i-enumerate man ni Pope Francis. Si Saint Matilde, si Saint Lutgard, si Saint Angela, si Saint Julian of Norwich, o si Saint Gertrude. Naapagani isa, daghan pa ni sila. Si Saint Ludolf of Ratziburg. Dili sa Rudolph the Red-Nosed Reindeer, ha? Ludolf sa Germany. Mingon siya, binisaya lang akong butang. Ang debosyon
sa Sagrada Corazon de Jesus, Sagrado Corazon de Jesus. Paagi aron mutubo sa pagbati o pagkasuod kang Kristo. Ang atong debosyon sa Sacred Heart of Jesus, usa ka estratehiya aron magkaanam kita pagkasuod kang Kristo. Ang musulod sa samad sa iyang kasing-kasing modilaab sa gugma. Ingon ni Ludolf. Ningon usab si Saint Catherine of Siena, Santa Catalina sa Siena. Ang kasakit ni Kristo lisod sabton nato. Apan ang naabli nga kasing-kasing ni Jesus naghimo nga masinati nato ang iyang walay sukod nga gugma. Kung mamalandong lamang gayud kita, kung giunsa pagkaabli sa kasing-kasing ni Jesus kay gidughang sa usa ka bangkaw, no? Bisan patay na siya, di man mo na, mo pa'y pagkamatay niya, dito pa gidughang ang iyang kasing-kasing. Diyan na ito unta murabag matandog kita. Si San Francisco de Sales, Saint Francis de Sales, sa iyang sulat nga tuka sa usapod ka santa, si Jane Francis de Chantal, ningon siya, sayod ako, nga dili na kita magpabilin sa atong kaugalingon lamang, kung dili magpuyo kita kanunay, diha sa samad sa kilid ni Kristo. So usapod ni si San Francisco, nga na malandong pag-ayo sa kahulugan, sa samad, sa kasing-kasing ni Jesus. Yan, ingon pa siya nga, ang tinuod nga debosyon, dili lamang superstition, kundili personal nga relasyon kang Jesus. Diin kita makasinati nga nailhan kita o gihigugma kita. Kanang mailhan o gihigugma, mao kana ang kasinatian nato sa kasing-kasing ni Jesus. Tanawa, ningon siya nga, dili superstition. Mao ning hinungdan nga sa atong parokya, naningkamot gyud kita makigbatok sa mga superstitious beliefs. Kaya ang mga superstitious beliefs, babag na siya sa tinuod nga pagtuo. Di man muna mga bungkag ang mga bintana sa inyong balay, kay dito iagi ang lungon, inig-adlaw sa funeral. Naa pa ba na hangtod karon? Kung naa pa manaing na ng mga tagbalay nga, kung gubon gini mo na, kung ning tuo kaniya na, mubalik gining kalaga. Ang kalag di man mubalik. Kung naa may ning balik, di na kanang kalag anang namatay. Dautang espiritu na nga nagpakita, gigamit ang naong sa namatay kay superstitious belief. Ning tuo man kag tuo-tuo. So gisakyan sa yawa ang imong tuo-tuo. Bisan pagpila ka rosaryuhan ang imong bugtuon, aron dili magsunod-sunod ang patay sa imong pamilya. Yung nagtinga naman imong lolo, mamatay gud gyapon to. Walay rosaryo nga gibugto, walay pinggan nga gibuak. Bisan pag mahalon ka na kayo, sayang lang kayo ihatag na natin ni. Okay. Nga makababag sa pagbuot sa Ginoo. No? Nya, Father, diri lang namo pa pamisahan, funeral, Father. Ano rin sa simbahan? Kay mo balik, manggod, Father. Oh, balik pa lagi hapon, oh. Abot ni mo rin misahan, paggawas, diha magyapon ka mo gawas. No? Kung gusto kang di na mo gawas diha, halapanin kamuti lagi niyong maablihan natin yung dalan din sa padulong sa ula. Ayahay kayong taga-ula. No? Sa inyong mga patay, diha agi, diha gawas. Pero wa mong ginasya sa agianan, oy. Nya, kanang imong pagmantiner, anang, nya, mga tuo-tuo, dili daw manilhig kay namatyan. Di maligo. Pati nang bahuan ni mo. Mag-funeral mass din gamuta-muta na yung mga...
Di na lang ko kumutanaw sa tagtungod. No? Diri na lang kumutanaw sa namatay. Kay may pang namatay, may pang pagka-make up. No? Yang namatyan, nagakalkag ang buhok. No? Mas labaw nga di ko mo doon. Ang mga lay minister, kamoy magpakalawat diha kay pating baho why ligo, no? Tanawar ako doon sa bantay na mo. Basta wa mo ligo ay gyud mo duol-duol nako sa funeral ha. Kay apil ta mo humili na. Wala na'y kahulugan ang mga superstitious belief. Mahimo lamang siyang babag sa tinuod nga pagtuo, sa kamatuuran sa atong pagtuo. Si Santa Teresita sa Batang Jesus, Saint Therese of Lisieux, kaya kayong pronounce na isa nagliso diri unsa na pagkan. Ingon siya, ang kasing-kasing sa akong hinigugma nga mao si Kristo, no? Ako lamang, kuan kay siya kanang bold kay siyang mo claim nga ako lamang kana, no? Pwede ra kita mo claim ana. Og nakigsulti ako kaniya heart to heart samtang naghulat sa pagtan-aw sa iyang naong. Ang punto ani nga heart to heart unta kitang makig-istorya kang Jesus. Heart to heart. Sa manang heart to heart, kanang kung unsay sulod sa imong kasing-kasing, ipahibalong ngadto kaniya. Pwede man mo argue anak ba nga, Father, kabalo naman ang Ginoo unsay naa sa kong kasing-kasing, tinuod. No? Pero kung muampo tas Ginoo, dili man na aron pahibaw-on na to siya. Kanang isulti nato heart to heart kaniya ang ato mga panginahanglan, dili man na aron mas naa siya'y idea kung unsay pinaskuhan ang ihatag kanato karong Pasko. Kung muampo kita, dili man na aron mahimo siyang mas Ginoo. Pero kinahanglan natong muampo aron ang atong kasing-kasing mas mudako alang kaniya. Mao nay rason nganong kinahanglang makig-istorya kita sa Dios. Ang atong pag-ampo sa Dios dili makapausab sa Dios, kundi makapausab sa atong kasing-kasing. Muna nga pakig-istorya sama kang Santa Teresita sa Batang Jesus. Mingon pa gani siya nga ang paghinumdum sa akong mga kasalanan nagpaubos kanako, no? Naghimo kanako nga dili mo salig sa akong kusog nga kahuyang lamang. Ang akong giisip nga akong kusog huyang ra diay ni siya. Apan kining paghinumdum nagpadayag kanako sa iyang kaluoy o gugma. Matay gayon nga moadto kita sa kumpisal, naghinumdum kita sa atong sala. Murag mapakabati kita nga, oy kalain ani, oy murag luoy kay nakasala kong ingon ani. Pero ayaw kalimti nga sa paghinumdum nimo sa imong sala o sa pagsulti nimo sa imong sala ngadto sa pari, ang laing bahin ni ana nga ayaw kalimti ang kaluoy o gugma ni Kristo, no? Kay kung asa gani ang dako kayo nga sala, didto mas mudako pa ang gugma ni Kristo. Ang mga sala nato mura ni siya og kanang magnet. Ang gugma ni Kristo murag magnet niya ang atong sala mao'y puthaw nga kung asa ang puthaw didto moduol ang magnet. Muna nga ayaw gayud itago ang imong mga sala ngadto sa Ginoo. Kaya ang imong mga sala mao'y iyahang sunugon pinaagi sa iyang kaluoy o gugma. Si San Ignacio de Loyola, ingon siya, sulod sa samad sa kasing-kasing ni Jesus, aron mo dako ang imong kasing-kasing. Usahay, gagmay kay tag kasing-kasing. Ingon sila kanang mga tao nga nagpuyo sa bungtod, mao danay dagkog kasing-kasing. Nganuman, naay scientific explanation na kay ang prinsipyo ni ana nga
kung mas taas nga bungtod ang imong gipuy-an, mas gamay rag oxygen didto. Kaya ang oxygen naka-concentrate man diri sa ubos. Muna nga kung musaka kag Mount Apo didto sa taas, di ka pwedeng magpabili nitog dugay kay hangakon ka, mahutdan kag oxygen. Pero na may mga tao nga nagpuyok gyud sa mga dito na sila gipanganak, sa mga bungtod. So, sa gamay pa sila, ang ilang kasing-kasing murag dapat mo pump gyud og mas paspas kay para mas daghang oxygen ang ma-distribute sa tibuok lawas. Nya muna nga kay sige mag-pump ang kasing-kasing, mas dako sila kasing-kasing. Tanawan na yung mga muscle nga way trabaho, puro lang computer mga altar boys. Di ba gyud mo yung muscle? Nya huyang kay mo. Padalhon mo lamisa, ay, padalhon mo laduhanan, ay, bugataan niya. Kaya wa mo muna hibala ang trabaho. Pero kung mag-practice mo sa inyong balay, o guna, mag-practice mo og sagob, mag-practice mo og alsa og mga trabahoon, mga bugat nga mga alsahonon, makahoy, mangahoy mo na, kusgan ang muscle. No? Pero kung ang permintil ninyong gialsa, cellphone, na inigmaminyo mo, unsaon man ninyo pag-alsa ang inyong asawa sa gabi sa inyong honeymoon, perting lisura. No? Maupod ni sa atong kasing-kasing. No? Musulod kita sa samad sa kasing-kasing. Kasi pasabutan na, nga makighiusa kita sa kasing-kasing ni Jesus. Unsay nakasamad niya, makasamad po nato. Unsay nakapaligon niya, magpaligon po nato. Unsay nakapadako siyang kasing-kasing, magpadako usab sa atong kasing-kasing. No? Gunahuna na sila minyo. Bata pa mo ay. Ningon si Saint John Paul, di ginato na mawala sa atuang mga santo. Ingon siya, aron makatukod kitag katilingban sa gugma, ang kalibutan karon nagkinahanglan sa kasing-kasing ni Kristo. Manang diri sa tuang parokya, atong pakusgan kining pagpamalandong sa kasing-kasing ni Kristo. Og ang upat nato ka mga intercessors, giapin na lang ako diha, no? Si San Padre Pio, Mother Teresa, Saint Faustina, o si San Jose Maria. Kini sila ang namalandong sa kasing-kasing ni Jesus. At ta sa katilingbanong kaakuhan sa misyon. Ikaduhang aspeto. Ang misyon sa pagpaambit sa gugma ni Kristo ngadto sa uban. Ang debosyon sa balaang kasing-kasing ni Jesus nagsugod sa gitawag nga compunction, usa ka bag-ong pinulungan siguro sa inyong pandunog, ang duol-duol niya nga binisaya paghinulsol. No? Pero dili lang ni siya katong gibati nimo nga murabag ka ng guilt tungod kay nakasala ka. No? O dili ka angayan nga moatubang. Dili lang, kundi katubang murag naay espirituhanong kasakit tungod kay nakasala ka ug napasakitan nimo ang nahigugma kanimo. Kining pinakaduol. No? Mga bana siguro, no? Mga bana nga nagpromise silang asawa nga sa ilahang anniversary, unya nakalimot. No? Na ito yung istorya sa usak ka magtiayon no pa sila anak. Anniversary nila, nagsabot sila nga diara sila manihapon sa balay, no? Unya nakalimot ang bana. Nya dugay naka late kayo nabot. Sus pag abot sa bana sa panihapon alas 8 na ang asawa didto na nasa lamisa, no, naghulat, no? Nanay naupos na ang kandila, no? Nabugnaw ng spaghetti, no? Unya ang bana kay puti akoy kanabang pagbati gani nga murag nasakitan pug ka kay nakapasakit ka sa imong gihigugma. Mao nay compunction. Ano nga magbasol ka kay nakapasakit man kanya. Kanang buang oy nasakitan ako akong asawa niya. Pero giubanan pud na og kanang murag
desisyon nga sukad karon mubawi gyud ko. No? Kanang ako ni siyang hupayon kining iyahang gibati nga kalagot karon, kasakit karon tungod kay nakalimot ko. Apil na sa diha sa compunction. No? Namutong ang bana dito hinihinay pa siya og lakaw niya. Lipot siya sa likod sa asawa, iyang gitabunan ang mata sa iyang asawa. Uni siya, nges hu. Og misingka ang iyang asawa, guess who, ikaw ray nguho diri. Wa, gihapon niya na pahupay ang kasuko sa iyang asawa. So, kanang usa ka pangandoy nga hupayon ang kasakit ni Kristo. Nga naman, tungod kay napasakitan na to siya. Matagi kayo nga nakasala ta, napasakitan na to si Kristo, nagibati kita kasakit pod kay nakapasakit kita kaniya, mo na'y compunction, diha magsugod ang tinuod nga debosyon. Nya, naadayon ang pangandoy nga, akong hupayon ang kasakit ni Kristo. Saon, maghimo kog maayong butang. No? Maghalad kog sakripisyo. Manang halad penitensya ang tawag ni ana. No? Sa atong pagsudong sa giantos ni Kristo alang kanato, atong giangkon ang atong mga sala. Human sa atong pagmahay, ang pagsalig nga maghatag kahupayan sa paningkamot nato nga hupayon si Kristo, nahupay usab kita. Kanang mayon ka nga akong hupayon si Kristo kay nakasala ko, so naghimo kag maayo. Paghimo ni mong maayo, nahupay usab ikaw. Nakabati usab kag kahupay ug kalinaw. Human kita mahupay, muhupay usab kita sa uban. Mani ang debosyon. Ang compunction nagpawala sa iskandalo o kasuko sa dihang atong nakita ang depekto sa uban. Naghimo kanato nga masinabtunon sa uban o demanding sa kaugalingon. Usahay manggod mabaliktad manggod nato ni demanding ta sa uban nya masinabtunon sa kaugalingon. No? Pag-ingon gani nga, oy nasayop ka. Ay, tao raman ko. Ang uban nasayop. Ay, kay tungod kay ka dapat masayop. Dili. No? Muna nga kinahanglan ta demanding pud sa kaugalingon. Ang debosyon sa balaan nga kasing-kasing ni Jesus nagdasig kanato sa paghimo og pagpahiuli o pag-ayo. Lisod po ni nga English term nga pangitaan og binisaya. Sorry yung kayo, binisaya na to, kulangon magyud. No? Reparation. No? Pero unsa maning reparation, matagsala manggod, makadaot siya sa simbahan ug sa katilingban, nahimo kining katilingbanong sala. Usaya nga atong pagtan-aw sa sala, katuramang nakapasakit sa uban. Mura man ay sala para to. Wala mo ko sala, Father, kay wa man ko kapasakit sa uban. Bisan pag ang imong sala, wa makapasakit physically sa uban, pero nakadaot ka na sa katilingban. No? Mo gani nga ang pagpamaligya og boto nahimong katilingbanong sala. Kay chain, sa ito na magkadena-kadena man epekto. Namaligya kasi mong boto, worth 5,000. Daghan man mo. So ang kadtong ning daog kay namalit og boto, iyahag itong bawion ang iyahang gipang bayad. Nya asam to ni bawion, diha sakat sa mga proyekto sa DPWH. No? Nya tong kay nakat man og pila ka porsyento ning baba ang kalidad sa buhat mo nakita niyo tong usa ka bag-ong tulay Pangil Bridge nga isa pa lang pila pa lang kabulan na human wala perti ng dauta sa dalan substandard. So nahimo siyang katilingbanong sala. Nya magsigira tayo ingon nga sala na nila kay corrupt man sila, pero ikaw nagsugod kanimo kay nganong midawat ka og 5,000 plus 25 kilos nga bugas sa imong boto. O bisan mo, wa man ko ning boto, Father. Maskin pa kay sa pagdawat nimo naghatag kag impresyon nga
gibaligya na nimo imong boto. No? Nya ug dili na mapakgang magpadayon ka na, hunahunaan na lang ang kaugmaon sa imong mga apo. No? Muna nga, naagay makadaot ang usa ka sala, bisag usa pa kini kasimple. Ang atong pagtubag sa gugma ni Jesus, nag-obliga ka nato sa pag-ayo sa mga estruktura sa sala diha sa katilingban. Na simple lang kayo, ang akong gisugyot, ayaw lang gyud dawat. Balag ning dawat, ayaw lang ilang. Kung dawat ang uban, ayaw lang, sige, mga Father, dawat sa alkansi ko, ako ning dawat. Nga naman, pag abot sa impyerno, pwede bang mingon mo si Satanas nga, no, ayaw lang kong apilabi kay igor mo ko ning dawat, kining dawat buto akong bana. Wala, maghungkyang mo dito sa impyerno. No? Simple lang. Puy ilang ang imong Kristohanong prinsipyo. No? Kung kita karon diring naminaw, wa gyud diri mo baligyag boto, dako na kayo na siyang pag-ayo sa estruktura sa sala. No? Yung malay nimo dinhi magsugod ni ining mga pipila lamang ang kabag-uhan sa atong katilingban. Dili kay malay nimo, anak gyud, diha gyud na magsugod. Di man na magsugod sa ang kabaguhan, di man na magsugod sa mga congressman. Ang kabaguhan, di man na magsugod sa mga senador. Ang kabaguhan, di man na magsugod sa kung kinsa giboto nimo diha. Ang kabaguhan, nagsugod sa imong personal nga kinabuhi. Ayaw pa sige panawag og, hoy, pagbago na mo mga congressman, nya ikaw, wa pa kay kakabag-o sa imuhang batasan. Ang reparation, nagkinahanglan nga ayuhon usab ang atong nasamdan na mga kasing-kasing. Paningkamuti nga, move on na. Kaya kung di ka ka-move on, di ka katas-on. Kung unsay mga kasakit sa nangagi, paningkamuti nga mag-move on. Kay dili man ta makahimog reparation, repair, kung ang ato mismong kasing-kasing wala ma-repair. Ang samad kasing-kasing nag-umido paghihapon. Kabalo mo kasi nag-umido? Paano mo kabalo no? Mo ni binisaya sa kumamag papa sa Cebuanom na sila. Ang sa may nag-umido, samad nga nagnana. No? Nya may lang mong nag-infection na siya, kay naanak kay lusay. Bantog na dihay usay lusay. No? Kabay no sab niini ang pagpasaylo, pagpahiuli sa naguba nga relasyon, dialogo, pagpabalik sa bugkos sa gugma. Mao kanay reparation. Katapusan, ang debosyon sa balaang kasing-kasing ni Jesus nagtukmod kanato sa paghimo sa misyon. No? Ang debosyon dili mataguanan lamang sa atong maayong una-una. Dili pwede nga kusogra ta kaayo mo rosaryo apan dili mo tabang sa panginahanglan sa uban. Mo ning delikado baya natong mga GKK leaders. Kusog kay ta mo apel sa kasaulugan sa pulong, kusog kay ta magrosaryo, magprosesyon, pero kusog po kayo manaway. Unya, og naanay mga pag unsa na yung mga pledge of support o mga panginahanglan aron ang uban karabi na karong Pasko, minta nga ay wa ko ang imong rosaryo, imong ampo dili mahimong makahuluganon kung dili nimo ubanan og buhat sa kaluoy. Misyon ang tawag ana. Ang misyon dili lamang tali kang Jesus og matag usa kanato. Ang misyon masinati unta gayud diha sa katilingban. Dili man kulang man 50% ra lang ay nagahimo man pud ko Father o kanang akong personal lang nga mga buhat sa kaluoy. Kay kung ang ato laging argumento, kung dili pa importante ang simbahan, kung dili pa importante ang katilingban, wala unta siya tukuran ni Kristo. Nya,
personal na lang unta ang atong pagkakristohanon. Pero dili, ang atong pagkakristohanon, katilingbanon usab. No? Kay gitukod og gimbutan ni Jesus nga mohimo kita og maayo diha sa katilingban. Ang misyon na kinahanglag mga misyonero nga nahigugma kang Kristo ug buot mo paambit niining maong gugma. Muna pangutan ang imong kagalingon. Misyonero ba ako? No? O Kristiyano lang ako nga kontento na lang sa padaos-dalos sa buhay. Murag gapnod nga kung asa dalhon sa tubig, sa balod, didto rapog ko. Kinahanglan misyonero kita nga mopaambit sa gugma ni Kristo. Ang dili motuman sa ilang misyon, dili gayud magmalipayon dinhi sa yuta. So summary na ta, kay lain na mog tinan-awan. No? So tulo ra to ka punto, ato lang gipalawman, pagbaton og kasing-kasing. Kung sa imong kinabuhi karon murag puro ra utok ang ming labaw, puro ra ml ang ming labaw, no? Pagbaton og kasing-kasing. Kaduha, pakiglambigit sa kasing-kasing ni Jesus. Pasabot pagdebosyon sa Sacred Heart of Jesus. Pamalandungi ang kasing-kasing ni Jesus. Ikatulo, ipaambit ang gugma ni Jesus ngadto sa uban. Usa ka arsobispo, si Archbishop Bruno Forte, nagpasabot nga ang mensahe nga sentro sa encyclical ni Pope Francis mauni. The central idea of this encyclical is that the love of God revealed in Jesus Christ is not just an intimate personal experience, but the deep source that drives us to love others, change society, and build peace through dialogue and respect for others. So, ang tinuod nga debosyon, dili lamang ng luhod-luhod lang, bagot-dagkot lang, ampo-ampo lang, balik-balik, no? Kundi ka naunta nga mga buluhaton, magdala ka nato sa pagtabang sa uban. O hinay-hinay nga mausab ang estruktura sa sala nga nagkaron, hinay-hinay, o ning kusog na pod, o kot-kot sa katilingban. So, huna-hunaan ni mga igsuon. Naay mga pamilya nga dili na kinahanglang mag-exchange gifts, mag-jinjing gift karong Pasko. Dili na regalo ang ikambyo. Kinahanglang magkinambyuhanay og pasaylo. Maghusay, magpuyo sa kalinaw aron maayo ang samad, unya mahupay. Pasin kini ang tawag kanimo karong Pasko og Adbyento, maunang Adbyento og Pasko. Busa, pamalandungi, karong Adbyento og Pasko, sa unsang pamaagi, madala nako ang gugma ni Kristo ngadto sa akong pamilya o sa akong katilingban. Dinhi na lang kutob, mayong gabi o daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Daghang salamat, Father, sa imuhang share nga puno kaayo. Dili lang di ay change gift, kundi magpinasaylo ay. Nabi tayo daghang pamilya nga uy tiningganay. Natandog ko, amot ang natandog mo? Hinaot pa nga nairog, mairog. Hinaot pa nga mo irog ta. Salamat kayo sa imuhang bulawanong mga mensahe karong gabi una. Daghan kayo mig nakutlo. Ug karon di na tutason kay nangandam na kayo ang atong share karong gabi una nga mao si Ate Marichu Bibat. Maayong gabi sa tanan.
Kumusta man mo? Pasensya na sa akong naong, kay kanunay na ninyo nakitaan. Nairog ba mo? Ha? Nairog sa gugma. Ang importante nga, mairog yun ta diha sa ato ang paghigugma. Ngadto sa usag-usa o ngadto sa Ginoo. Okay? Napili man ko nga isa sa sharer karon nga gabhiuna sa ikaduha nga adlaw nining atong open recollection. Napili pero wa pa ni sanong. Okay. Lisod kaayo ang pulong nga gugma. Lisod buhaton, pero sayon litukon, sayon isulat. Pero lisod siya buhaton, di ba? Kay kailangan jud siya og kinasing-kasing og taas nga pagpamalandong kung angay ba gyud nako ni siya higugmaon ni nga tawhana. Akong mahinumduman kaniadto sa high school pa ko, tuig 1990s, 90s ban. Uso kaayo sa eskwelahan kining gitawag og Islambok. Kinsa may nakaon sa ana, di ba? Wow, sus nagyo nagpataas sa likod. Di ba? Naa ditoy gingon dito sa nigpakli na nimo sa pikas nga panid, naana dito ang mga pulo nga what is love. Ha? Di ba? Unya enjoy kayo taana nga mo fill up, mo sulat. Una, sulata sa tong pangalan. Pero pagkahuman, pagsunod nagpakli, murag excited kayo ta nga musulat nga na what is love? Who is your love? Naag yun na, kauban yun na siya. Unya ato mga panahon na, di ba no? Kisa may wala na kasi nati ana. Kini siguro mga batanon karon diri, wala siguro na sa ilahang panahon. Naa ba na sa inyo ha, karon? Naa gihapon? Naa day gihapon. Pero kana sa nindot kayo nga experience, no? Kanang maka-enjoy ba? Unya, ganahan kaayo ta, nya kay ibutang dito, moingon pa gyud nga, akong mahinumduman, kapoingon na ganig, what is love? Ma-remember gyud nako nga mabasa man pud nako ang mga gisulat sa mga kauban, mga classmate, love is blind. Love is kanang sama sa usa ka papilit, kay kung mudikit, makabuang. Ingon ana. Di ba? Love is like a bubble gum. Kung mupilit, makabuang. Ingon ana. Love is mysterious. Daghan kaayo nga mga meaning o mga kahulugan mahitungod sa gugma. Nya kinsa imong gihigugma? Naapag yun, ako makahinumdum ko nga kanang numero lang ang akong isulat para ko no dili mailhan. Liman mo ana, kinsa imuhang gihigugma atong nga time na ana kay gihigugma sa imuhang high school life. Pero ingon ana, kabahin na gyud na sa ato ang kinabuhi. Nga moingon nga mahigugma. Maskin lang katong mga panahon na binata lang kadto, pero nindot kaayo paminawon sa ato ang kasing-kasing. Kay aduna kitay matawag nga inspirasyon dinha sa ato ang pag-eskwela. Ganahan ta nga moadto sa eskwelahan. Kuan kayo ang mga batanon. Ganahan ta mo eskwela. Kay aduna tay crush o naa tay giingon nato dito nga atong gihigugma. Okay. Sa una, sa bata pa ko, murag ka nang unsa no? Na ako'y kopya, pero kuan lang yun ako. Kaniadto, sa bata pa ko, perminti yun na ako mahinumduman o hantod karon. Ang ginasulti sa akong mama ug papa
Sa una ba, sa bata pa. Elementary, high school. Hantod karon, mahinumduman gihapon nako ang ilang gistorya. Nga mao nga gikasab-an mo, gibunalan mo, kay gihigugma o gimahal mo. Di ba? Ana man yun na balik-balik nga istorya sa ato ang ginikanan. Pero kaya, kinilaging bata pa, kanang badlungon jugo, ay kanang dili man ko pala away, pero kanang gusto gyud nako ba nga kanang mulaag, mudula, labi na og kanang walay klase, nya usahay dili na makatabang dinha sa ginikanan sa mabuluhaton sa balay. Ingon ana nga kinabuhi sa usa ka bata. Pero wala day ko nasayod nga kadto siya nakahatag day ko og kasakit sa akong ginikanan. Nga maoy nagsakripisyo sa ako nga maoy nagatiman sa ako nakapasakit day ko ni ana kanila. Kana siya, na-realize na ako sa panahon nga nahimo na usab ko nga ginikanan. Ang gisulti sa akong ginikanan kaniadto, akong nabati sa dihang nahimo na kong usa ka ginikanan. Muhilak di ay. Oh, kay tinuod ka na. Bunalan ta sa una sa atong ginikanan. Kay ako mismo, laagan jud ko. Gusto ko mulaag, gusto ko musuroy. Kay ganahan kay ko ana, gusto ko mudula. Mulakaw ko to sa among balay, kay gusto jud ko mulaag. Unya dili na ko say makatabang dinha sa kuanga ginikanan. Pero kadto siya nakahatag dai ko kanang kasakit nga to kanila, kanang dugang nga sakripisyo sa ilahang kinabuhi. Nga instead nung nga ako mutabang, ka ako may magulang, mutabang dinha sa panimalay, pero nga akong gibuhat mulaag. Ang mabilin dito, ako lang duha ka manghud kay tuluman mi. Wala nga, na-realize na ako sa dihang nahimo na ko nga usa ka ginikanan, nahinumduman ako, balik-balik ang sulti sa ako ang mama o papa. Nga kailangan ingon ani kay kung mahimo na kang usa ka ginikanan, mao po niyang imong itudlo ngadto sa imong mga anak. Ug ako gyud nang piminti mahinumduman. Ug sa ngadto nga niadto ko sa akong auntie, bata pa ko, usahay mo bakasyon man gyud ko sa akong auntie. Dito na ko na realize po nga lisod gyud di ay og walay ginikanan. Kay mo trabaho ka, kay maulaw ka mukaon nga di ka magtrabaho, maglingkod lang ka, magtinanga ka. Maski dili ka gikapoy na ka, kailangan ka nga mulihok. Pero sa balay man to nato. Usay naa si mama nga mo kanang musugo nato, ang iyang sugo atong iyahang sugot. Ingon ana. Pero dito, sa nagpuyo na ko sa akong auntie, dito na ako po na-realize nga grabe ang pagmahal sa usa ka mama. Ngadto sa iyahang anak. Ug karon nga nahimo na kong usa ka inahan, ingon ana usab. Dawaton nimo tanan mga sakripisyo para lang sa imuhang anak. Maskin dili sila mutuman o dili nila mabuhat ang ilang mga task, usahay ikaw ang makahimo, buhaton nimo kay tungod nahigugma ka sa imong anak. Ana day ang paghigugma. Ang paghigugma sa usa ka inahan. Usa ka dako nga sakripisyo. Ana ang pagsakripisyo. Nako ma-imagine, mahinumdum ko sa ako ang mama. Murag, ang akong time sa ako ang mama, murag feel nako nga wala nako nahatag tanan.
Sa dihang namatay siya. Wala ko din sa iyahang kiliran. Ug hantod karon, ang usa ka word ang perminti nako mabalik-balik. Ang pulong salamat. Ug wala ko kahibalo nga last nga di ay ito. Usa ka pulong sa usa ka mama nga niingon akong salamat. Pero wala gyud ko naka-reply sa iya. Wa ko nakatubag sa iya. Dili man ko hilig moingon ni mama nga I love you. Ana na ko na-realize nga dapat di ay kanunay ta nga musulti nga nahigugma ko nimo. Wala ko ka serbisyo niya. Muna nga gipangayo nako sa ako ang sa Ginoo. Nga unta makaserbisyo ko sa akong papa. Para mabalik nako ang ilahang pagsikripisyo sa akoa, ang ilahang paghigugma sa akoa. Una nga nalipay ko nga usa ka anak nakaserbisyo sa iyahang amahan. Nga wala na ako nabuhat nga to sa akong mama. Gusto na ko mapakita, pinaagi sa akong papa. Ang akong dakong gugma nga to sa ako ang mama. Nga dili na siya mutingog. Nga dili na siya makatubag na ako, I love you too. Muna sa akong papa, ako yung gihatag. Kada adlaw sa pag-serve na ako sa iyaha, pag-servisyo na ako sa iyaha, kanunay na ako siya nga ginahag. Kanunay yung ko nagaingon niyag salamat. Salamat sa imuhang love pa. Kay kung wala mo, nagsikripisyo na mo. Kung wala mo, wala ko karon diri. Manang usa ka pamilya mao ay ang una nga naghatag og paghigugma, una tang nakakaton og paghigugma dinha sa atong pamilya para makahatag tag paghigugma ngadto sa uban. Mga dako gyud ay kaayog role ang usa ka pamilya, ang usa ka ginikanan sa usa ka katilingban. Kaya ang pamilya, maoy unang, labi na si mama o si papa nato, nga maoy unang nagtudlo ka nato unsaon paghigugma. Ug unsaon paghigugma ngadto sa uban. Muna nga ang gugma usa ka pagsakripisyo. Sama sa Ginoo, sama ni Jesus Christ. Nagsakripisyo siya. Alang kanatong tanan. Alang sa ako maskin pa makasasala ko, pero iyaha ko kanunay nga gipasaylo. Ug salamat sa iyahang gugma, nga iyahang gipaambit o iyahang gipakita, ug gipakamatay siya da sa krus, tungod sa iyahang gugma, nganhi kanako, ug nganhi kanatong tanan. Muna nga, ang gugma, lisod kaayo siya, ipakita. Lisod usahay isulti. Pero sayon usahay siya isulti.
Muna nga karon pa lang kini sa pagpangandam nato sa Adbento. Ang Ginoong Dios nagpadala sa iyahang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Unang-una dinha sa iyahang pagpakatao. Ug dinha sa pagpadala sa Dios sa iyahang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Para sa atoa, para kita maluwas. Kailangan kita nga mangandam. Giunsa man nato ang akong pamilya. Giunsa man ako paghigugma. Giunsa man ako pagpakita ang paghigugma ngadto sa uban. Giunsa man ako pagpakita ang paghigugma ngadto sa akong bana. Masig dili may pariha. Adu namin nagkalalain nga mga kinaiya. Pero gidawat nako siya. Gimahal nako siya. Kay siya man ang akong gipanumpaan diha sa tubangan sa Dios. Niingon man ko, nga itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug kapitos, sa maayo ug sa sakit, hantod nga ang kamatayon mo'y mubulag kanamo. Masig dili magparihas sa akong bana, sa akong gang. Adun nami magkalalahi nga kinaiya, nga akong gipangandoy unta sa akong kinabuhi. Nga ingon ani nga mamahimong usa ka bana. Pero pangandoy ra to nako. Dili dayto mao ang gihatag sa Ginoo nako. Muna nga dawaton jud ay nato kung kinsa ang hatag sa Dios. Kay pinaagi sa gihatag sa Dios kanato nga mamahimo natong makaparihas, nga makauban nato hangtod sa ato ang kinabuhi. Mamaayo man ang iyang batasan, mabati man ang iyang batasan, kay gipakaslan nato siya. Gipanunpaan nato siya sa atubangan sa Dios. Naidaghang mga pagsulay sa kinabuhi nako da sa kaminyoon. Pero nagpasalamat ko niini kay nakasagubang ko hantod karon. Pinaagi sa panabang o kaluoy o grasya sa Dios. Pinaagi sa iyahang dakong gugma. Nga maoy akong gihuptan sa kanunay. Manghinaot ko nga ang kining gugma nga gihatag sa Dios sa matag usa nganhi kanato o gihatag sa Dios nganhi kanako nga gipaambit niya nganhi kanako. Mahinaot ko nga kini unta nga gugma magmakanunayon ilabi na dinha sa ako ang pamilya, ilabi na dinha sa akong minahal sa kinabuhi. O kini untang gugma sa Dios mapaambit unta nako ngadto sa uban, ngadto sa ako ang isikataw. Kay kinabuhi naglihok galang gayud kita sa pulong nga gugma. Ang gugma sa Dios mao gyud ni ang ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Usaon nato pagpakita ang gugma sa Dios ug unsaon nato ma-share ang gugma sa Dios ngadto sa uban. Magsugod gayud kini sa pamilya. Lisod man pero maningkamot kita nga ato ang mabuhat. Masking kaaway na nato, angay nato nga higugmaon. Maskin dili na taganahan mo tan-aw sa tong bana. Kailangan nato nga higugmaon. Masking nanimaho na siyag singot, kailangan nato siya nga higugmaon. Natawa man mo. Tinuod man na siya. Kay nay panahon usahay nga lahi gyud baho ang akong bana. Oh.
Pero kay bana man ako siya, kailangan nako nga simhuton. Kailangan ako dawaton. Sama sad sa akong bana, nga naay mga panahon nga lain kog baho. Pero kailangan gyud ko niya nga simhuton. Kailangan gyud ko niya nga mahalon sa ako ang baho. Kay kanang baho nato, mga lamas na sa atong kinabuhi. Ang kahumot nato, mga lamas na sa atong kinabuhi. Walay lami ang kinabuhi, ug way baho, ug walay humot. Mauna siya tinuod. Muna nga dawaton nato, masin si kinsa man, ang atong bana ug ang atong asawa. Kay gimahal nato siya. Dili lang nato mahalon panahon sa humot. Panahon sa maayong paglawas. Kundili sa tanang higayon. Nga unta sa tanang higayon, sa tanang panahon, ang atong gugma mas mulalom ug mas mo lambo. Sa matag